Usahay perminti ta pildi sa tentasyon kay kuwang tag-ampo. Wa ta kadaog sa atong pagbati igsoon, wa ta ka control sa atong emosyon ning gawas atong pagka kinaiya kaniadto inimbangon ba, no? Ngano man tungod kay kuwang tag-ampo nabuhi ang napatay nga kinaiya, kuwang taog ampo. Again akong balikan mo ni puro ra ta ministry. Pero nakalimot ta og pray. Kuwang taog prayer. Mo na hinungdan gilaay na ka. Kalaya ning mamastor ay wa may kwarta. Di ba? Nang kwarta na imong una-una, no? Nga nakalimot ka nga ang kaning ministry is about walking by faith and not by sight. Gilaay na ka, nadaan na ka sa mga unod-nun, tawhanong kinaiya. Nga naman, kuwang naman kang pag-ampo. Di ta maka-walk by faith kung lack of prayer ta igsoon. Kinahanglan ta, prayerful ta. Amen? Tinuon na ilang ingon, the family that prays together, stays together. Mauna siya, importante ang pag-ampo. Nga naman, pastor, even si Jesus, nga ato ang ehemplo, no? Ang atong gisunod, may nampuon gani. Di ba? Grabe pa siya mudag ampo, mag-overnight pa siya. Kita nga nagsunod ni Lord mga igsoon, dapat himuon na tong lifestyle ang pagkamay ng puon. Maayo man ang nata sa ministry na paggamit sa Ginoo, pero ayaw kumpiyansa. Kaya usay enjoy kay ta labi na atong ministry na nindot kayo resulta dako na tag-agi. Yes, nanay bag-ong ning simba na, pero basin malipat ka ba, no? Basin malipat ka, no? Parihara na nga nalipat ka sa blessing, nakalimot ka sa blesser, parihara na. Nalipat ka kay nindot kayo, wow, ingani gini. So padayon jud ko nga magpagamit sa Ginoo ni, padayon ko ako ning gamiton nga strategy kay epektibo kayo. Ni kani nga strategy ako ning gamiton, strategy. Yes, sige kag hunahuna sa strategy pamaagi how to win soul, pero nakalimot ka sa ampo. Tinga ka usa ka adlaw nabagsak na ka, no? Usa ka adlaw natintal na kag babae, natintal na ka og laki. Ngano man, na fall ka sa premarital sex, na fall ka sa fornication, na fall ka og unsa man nga lain-lain nga mga tentasyon nga naman. Na busy naman kag ministry and you don't have any time to pray. Pray o magampo malangali ka segundo ra. Lord, salamat. Successful ang ministry. Indeed, it's a fruitful day. Amen. Ingana ra imong inampuan kuwang na oy. Di na magsilbi na. No? Di magsilbi na igsoon. Kinahanglan na atay gitawag og quiet time, bitaw nga private, bitaw nga Lord kanindot nimo Ginoo. Nang magistorya bitaw mo sa Ginoo, heart to heart talk with the King of Kings. Lord, salamat Ginoo kanang bitaw. Kanang kamo jud ba heart to heart talk, no? Amen, importante ang prayer igsoon. Kung gusto ka nga ang ministry nga naa nimo gipil sa Ginoo mo sustain, kung gusto ka ang unsa man imong ministry karon, lain-lain man tag ministry, ang prayer importante kayo mga igsoon. Sa prayer diha ta ma-refresh, ma-recharge ta. Lain-lain man tag ministry because I believe each one of us is different ministry, natay mga specific calling. Padayon ta pagpagamit sa Ginoo sa ministry nga yang gipila to, but listen carefully. Di ta makalimot sa prayer. Amen. Prayer. Balik gyud ta. Recharge ta pirmi. Ngano man aron ma-refresh ta. Maandam na putas into another battle, another mission. Every day is a battle ba ya? Lain na pud nga battle pa nag-away nya lubat ta. Do we think makabarog ta sa atong mga kaaway? No, pildi ta ngano man lubat man ta nganing salang. That is why mga igsoon, I encourage you, each one of us right now, to all of the viewers right now around the world. The more ta nagpagamit sa Ginoo, the more ta balik sa prayer pod. The more ta nagpagamit ministry. Prayer sa ta, balik ta, recharge ta kanunay. Sige tag pagamit lubat ta, maguba, mawa na imong ministry kadugayan. Di ta kalahutay. Kuwang man tag prayer. Kabantay mo na sakyanan. Nabay sakyanan mga igsoon nga sige padagan di mo tubil. Tubil gina, ang tubil mao nang pagampo.